Kaning pareharan ako driver, dili lang po mag-districtor po isa po kayo. Tao ra ba? Salamat kayo sa mga tao nga dool sa ako nang inanglan ba. Sulay po ka ng inana po sir. Sa una ba ho. Ang nyo gyapon so nay magkalisod tabang mintras na ikatabang wala ginagumay lang. So alright, what is up? Another day, another social experiment. Pero dili kita kataraw istorya. Kaya naay sa mada kong dila. Hindi sakit istorya. Before that, let's change outfit. Let's go. So, this is our outfit and dapat tayo props. So, shout out ko kay John Lexter Dillon sa naghatag sa ako aning hard hat o sa APC Instastar Construction. Pasensya na, dili kayo istorya kaya nasabad akong dila. So, karon atong target is mga Motorila driver. Let's go. Let's go. Amintal na ta. Let's go. Pwede ko makangyo. Makangyo ba? Pwede ko may 5 lang? Asa? Makangyo ba? 5 lang kay padulong ko busa ba? Di padulong ko busa man. Ha? Pato busa ba? Kulang pamilitik 5. Iya, may mga 5-5. Oh, ngayon ko. Okay ra? Okay ra mo ka? 5 ra ang kwan. 5 ra, okay ra ni. Yeah. Jis, salamat ha. Ito, isa, nag-vlog ra ko. Ha? Nag-vlog ra ko ba? Ako ito rin ka dyan. Kayo na siya mong Jis. Nag-vlog ra ko. Lagi, naku yatag, ang kamera ko. Gina. So, yatag siya. So, ano ito pangalan, boss? Bobby Merli. Tagasa? Taga Sumangas po kayo. Bangga ama ka po yung karon. Pero sa kwan, na ako sa desk sa bago sa kasarit. Ala nga sarit? Oo. At taga pilikitan na ko. Ay, Duldo ta. ay, No. 19 ko na kwan. Pili mi na kaya nakaroon kay pamilya. Kalis Ha? sige. Kalis. Ang botahan na, boss. Ano imong gitaganog? Akong gipangayo sa iya is 5 ra. Ang gitaganta niya og 10 pesos gipagpamili tiya gidungagan. Kung ano imong gitagaan, boss? Oh, nga na magkita kayo. Sabot na kayo. Tawag na yung mga nyo. Tawar ako ta. No? So, boss, akong yuli sa imong 10. So, nag-video na ko kung isa tao nga mutabang sa ako, matag sa ako 5 lang. Nako yatag. Oh, nako yatag, boss. Yarang mo sa. Nako yatag. Nako yatag. So, nako yatag, boss. 5 ka kilo nga bugas. Aman, di kayo na. Ay, nga rin. Pagka, O, kung antaan nila parang sa miga sardines, 5 ka Ayaw buhok. ka naman ba? Dali ko ko. Kadali ka karon? Wala man. Wala po. Dali ako. Lagi. Boss, salamat kayo sa imong gipakita nga kayo. So, kuha na ni boss, nag-social experiment na ako. Pakita na ako ang mga nga nagya po yung mga tao nga andam mo tapang sa isig ka tao. So, salamat kayo, boss. Masakay, ito ko Oo. eh. Basta mangyo lang. Lagi, no? So, unsa man imong may istorya, boss, sa karaghanan? Naot ang uban, dili lang po mag-kuhan. Kaning pareharan ako driver, dili lang po mag-districtor po isa po kayo. Tao ra ba? Sabot mo. Sinabtan na ilang po may mangyo, di sa to na to. No, ba? So, Pero boss, salamat kayo, boss. Daghang salamat. Oo. kasi Alright guys, so niyatag siya. Hindi ko itong ipangayo yung yatag is this. Yan, iyak ko itong yatod. Sabi niya, padulong ko pogon. Ito man ta padulong. Let's go, yatag lain. Pwede ko mangangyo. Mato ko gusa ba? Kulag 5 pamilite. Kulag 5, abi ko may 5. Vlog 5. Diyos ni, ang 5. Okay, salamat ha. Ito, nag-vlog ra ko. Nag-vlog ra ko. Nako yatag. Pwede ka may interview ka dyan? Ha? Nako yatag. Atras lang kamay ha. Ano nila ta? Ay di ako. So, nag-vlog ra ko, boss. Sa tungalan, boss? Jo, kasam nga. kanan. Makanan? Kailan itong edad ka ron, guys? Orintay boss. Nakay pamilya, nakay anak, 5 anak ron. Duwa na. 2. So, nag-vlog ra ko, boss. Nangita ko mga tao nga mutabang sa kwa, mga tag 5. So, nag-social experiment na ko. Ako ipakita sila nga. Naya po yung mga tao nga pareha nimo nga anda mutabang sa yang siga tao nga nang inanglan.
So, buta na boss, nganong imong kong gitagaan? Ay, nanyo man. Ang iyo, no? So, okay mo itagaan boss, ako yatag sa imo ah. Dira, ako yatag. Boss, gamay raman ni pero makatabang ni sa imo ah. Ba? So, 5 kilo bugas o gusto mo ni mega sardines nga tinapa, 5 kabok. So, daghang salamat. Unsa may istorya boss? Salamat kayo sa mga tao nga na-idol sa ako ng inanglan ba. Ako kabalo kita pangan pud ko niya. So, ako boss, magpasalamat sa imong tabang o sa imong kayo nga gibuhat. So, daghang salamat. Salamat kayo. O, padayon itong kamayong tao boss. Padayon. Sige, salamat. Sige. Amping. Sige. Pwede ko mga hangyo, boss? Pwede ko mga hangyo? Matog gusa ba? Bulag 5 pamiliti? Gusa? Oo. Bulag 5 ba? Pwede ko makaulam 5? Ha? Tama ta? Jis? Tama ta? Sige. So, boss! Nag-vlog ra ko, boss. Ang kamera. Nakayatag sa imaol ka. May interview ka, Jot. Kaya lang Tutang kayo. Sa itong halan, boss? Ariel sir, Kasa man. taga Kamanan. Ay, ano, kamanan mo ko. Luminaria sir ay. Pinigitan ko kamanan. Sige na ito. Pila minute, boss? Mini size. Pila na kay pamilya? Isa ra ka sa anak sir. Sa anak to. Pila naman katuig ka drive og grilla? Pagkuhan na katoy karon mo boss. Boss, unsa man imong may storya sa rilla driver? Ano din? Wala ko pero kamot ni sir. No? Diba? Init na ang kalaban, no? Ay, meet it sir ay. Ang income, boss, mga pila man isa kadlaw ko sa gara. Ay, gigo ra sir, sa gara mga 100, 500 na rin sir. Mobil pa man, mobil. Diba? Kini imuhan ni dili. Dili sir, Dili. abang sir. Pila yung abang pud nimo? Ano sir, 300. Mobil ko na yung mga 350 po siguro mobil sa kadlaw. So, ang puta na, boss. Ano imong gitagaan? So, 5 ra ang ipangayog gitagaan ko niyang G's. Ano imong gitagaan, boss? Di, parang sir, kay ka, sulay po ka ng inana po sir. Sa una ba, ang nyok yapon. Asam ka padulong ato di? Sa kuan sir, sa nadia, bilis siguro to, hospital man sa una na. Kuan na gid sir ba? May pamiliti na Oo, yun. ano yung pamiliti, ang nyok at tigulang na inana, pre, yapon sir. Nyatag po siya. Oo, Yeah, ito na kuan po ko. So, na-video na ko, boss. Sir, experiment ako. Kung kinsa tong tao nga mutabang sa ako, matag sa 5, na ako yatag sa imo. So, kabalo ko, boss, sa uban, gamay ra ni, pero para sa ato, boss, ako na kaining tabang o makalipay na ni para sa ato, ba? So, 5 kilo nga bugas o tinapa man sa sardinas man ibo, makabok. Ay, lamat kay sir ah. So, ako yung pasalamat sa imo, boss, nga imong gipakita ang imong kayo, no? So, unsa man imong may istorya karon, boss, sa karaghanan? Dapat, kuan na gid na. So, na magkalisod, tabang mintras na ikatabang, wala ginagumay lang. Wala gamay, at least nakatabang kasi sa katao ba, no? So, salamat kayo. Sige. Salamat kayo sanan. Salamat, oh. Salamat. Amping. Oh, sige. Oh, sige. So alright, gusto lang ko magpasalamat no sa mga rila nga nitabang sa ako nga niatag sa ako og G's bisag 5 ra ang ipangayo, ipadayon ang inyong kamayong tao. So ang pag-drive sa rila is marangal nga trabaho no. So saludo ko sa inyo ang mga rila driver, labi na sa mga rila driver nga hardworking ug naay mga mayong kasing-kasing nga anda mo tabang siyang sig katao. Ug daghang kayong salamat sa iyong gipakita dili lang sa kuha, pati po sa atong mananaway nga bisan sa kalisod sa panahon karon, bisan nakalisod at panginabuhi sa gamay ra kayo tang income, apatay abangonon sa rila. So nitabang yapon mo ug inyong gipakita ang inyong pagkamayong tao. So that's it. Daghang salamat. God bless.